Ning bispira sa Todos Los Santos, subsob ang inspeksyon sa mga otoridad ano ba sigurong hapsay ang mga biyahe sa mga tao nga mauli nga to silang tagsatagsa ka mga probinsya. Pipila sa mga pampublikong sakyanan na sampulan gumikan sa mga violations. Ano ang report ni Nico Cirino? Miapod-apod ang Mandaue Police og mga leaflets kabahin sa anti-criminality tips sa mga pasahero sa North Bus Terminal. Personal nga milibot si City Director Jonathan Abella sa terminal kaganiha aron masusi ang security measures. Gipang-deploy na ang mga pulis alang sa gilaumang pagdagsa sa mga tao. Hasta diri sa terminal naagi mga tanod gyapon, mga BPSO para pagtabang pod sa pagbantay pod diri sa 24 hours. Yes, 24 hours ang ating deployment. Gi-shifting lang na nato kay para kung makapahuway ang butagon nagagabi na apoy lain mo duty. Miuban kanila ang official mascot sa MCPO nga nakapalingaw sa pipila ka mga batang pasahero. Lakip na sab ang taga Fire Department nag-inspeksyon. Samtang higpit nga gisusi sa LTFRB ang mga bus ug ang ilang mga papeles. Usa ka bus wala una palargaha dayon kay expired na ang usa sa mga papeles niini. Gipapresentar una sila sa dokumento nga mi-apply sila og extension. Extension sa resibo sa LTFRB. Ato ra sa February na expire. So sa ato pa naka-file siguro na extension. Although wa sila resibo. Laing nasampulan kaganiha kining taxi driver nga na TOP kay wala nagsulob sa prescribed uniform. Asoy sa driver, pauli na unta siya apan gihangyo lang sa silingan nga magpahatod sa terminal. Samtang laing gisusi sa kapulisan kaganiha ang jeepney terminal sa Dakong Mall. Ingon man ang mga sementeryo pagsuta sa deployment sa ilang mga personnel ug kahigpit sa seguridad. Katulo ang main entrance gibahin nato katulo kagyanan, di natay priority nga agyanan sa mga atong senior citizens, atong mga mabdos ug PWD. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Cirino, Balitang Bisdak.